Kining atong ebanghelyo mura lanig summary sa pagkuyog nila ni Jesus, pero doon na ni sila yung mga previous encounter ni Jesus. Nakasaksi na ni sila sa pagtudlo ni Jesus o sa mga pipila ka mga milagro na ilang nakita. Mao na ni ang final stage pag-ingon ni Jesus, kuyog mo nako, ila dayong gibiyaan ang tanan. Kamo ubay-ubay naman gid mo na encounter ni Jesus. Sige mamong simba dinhi, siging rosaryo ang uban, siging lektor. Karon ba lingi ay imong tupad ing naandam na kang mobiya sa tanan? Sige, pangutan na. Kinsa may biyaan? Una, ang panginabuhi. Biyaan. Ang sunod, ang naghatag sa kinabuhi, ang ginikanan. Biyaan gyapon. Sunod, matud pang Hesus, biyai ang imong asawa, imong anak, imong bana. Nya ang sunod, katapusang biyaan, biyai ang imong kaugalingon. Mao na si Andres, usa sad ni sa gibitay sa cross. Kay iya mang gibiyaan ang iyang kaugalingon. Mao ni ang requirement sa Ginoo kung mosunod ta niya. Subo lang palandongon nga sa ato karong katilingban bisan dinhi sa simbahan, apil na ning nanagwali, dili ka maong mobiya sa kaugalingon. Musunod tas Ginoo, musimba tas Ginoo para lang makadawat ta og mga grasya, dili aron mo sangyaw sa grasya. Ang ato siging dawat o grasya, puno na kaitas grasya, pero sige lang yapong pangayo, di gyud kapanghatag o grasya. Pasabot, dili ta magsigig pangayo, magsigig tag panghatag. Mao na ang mga apostoles pagkadawat nila sa mga grasya gikas Ginoo, makita o dili makita, ila dayon ang gipaambit ngadtos uban. Ug unsa may pinakadako nga grasya nga ilang nadawat, mao ang change of heart, ang pagkausab sa ilang kasing-kasing. Lingi ay mong tupad na nausab na imong kasing-kasing. Pangutan na ba? Na nausab na. Unsa may unang kasagaran nga angay natong usbon nga mao say giusab sa mga apostoles? Ang una, kana gyung pagdumot sa kaaway. Ang nausab sa ilang kasing-kasing pagtudlo ni Hesus, higugmaa inyong kaaway, mao na ilang gisangyaw, maghigugmaay ta bisan pa sa atong mga kaaway. Muna sa unang pagbasa, niingon diri, ang motuo ni Hesus maluwas. Unya, wala na ni magpili Hudiyo o dili Hudiyo. Sa unang panahon, ang mga Hudiyo mukontra gid na sa mga dili Hudiyo. Hangtod karon, maugya po na nahitabo, ang mga Hudiyo makigubat gyud sa dili mga Hudiyo. Mao nang sige sila gubat hangtod karon, kinaiya ginas mga Hudiyo. Nya kani si San Andres, si Hesus, Hudiyo man ni sila, Jew man ni sila. So ang ilang kinaiya makigkontra gyud sa laing mga nasod. Kutob sa nasod nga dili mo uyo nila, ila ginang kontrahon kay maunay nature nila. Pero pag abot ni Hesus, iyang giusab, ingon siya, higugmaan na inyong kaaway. Sige, katulong lingi sa imong tupad ing na pilaroy kaaway nimo. Ana, basin kamong mga asawa, ang inyong kaaway, ang inyong rasang bana, higugmaan na. Kamong mga bana, basig ang inyong kaaway, ang inyong rasang asawa, higugmaan na. Ayun na pagsigyaw-yaw, ay na pagsigkusmod. Kamong mga ginikanan, basin ang inyong number 1 nga kaaway, ang inyong rasang mga anak, sigihan ninyo giyaw-yaw, mao palang gani pagmata, gayaw-yaw na mo. Hunungan na.
Change of heart. Basin sad kamong mga anak, ang inyo sang kaaway, ang inyo rasang ginikanan, maunang kusbod kay mong naong, basta mauli ng inyong ginikanan, bisan pa inyong ginikanan, gikan sa simbahan, kusmod lang yapon mong naong. Nya, inyo na ganing barkada, mao na gani mo tawag, mao na gani mo communicate, ala, smiling kay mo tanan, pero igabot na sa ginikanan, kusmod na sang naong. Ana, mga buangon mo, mga anak. Hala, change of heart, higugmaan na. Basig ang kaaway pare, ang parisyoner sad. Inigsimbas parisyoner nga kontras pare, na ang pare kosmo ni ana sa ni simba na sa. Di ra bagi ni mo hugs kolekta, libak pa. Ana, hunongo na nato, makigugmaay na ta. Basin sad kamo ang inyo sang kaaway, ang pare rasad ni duol gawas pare maom sa ninimisa ni pariaw niya. Ang uban gani mulakaw gyud, mulakaw ipakita gyud pare nga bulakaw gyud mo gawas. Way mga batasan. Ato na nang hunongon, maghigugmaay na ta. Di ba? Nya ang sunod nga change of heart nga gi kuan sa mga apostoles, ilang gi nasinati o ilang gisangyaw kining kahadlok sa kamatayon. Kinaiya gid na sa tao, ato ng nature hadlok kitang mamatay. Bisad ka na mga tiwasonon nga galisod naglakaw, hadlok pag yun mamatay. Sige, ing na imong tupad lingi asa kuno sa laing panahon na unsa man ka excited kang mamatay. Sige, ing na kuno na excited o kuyawan. Oy, kadaghanan na to, hadlok mamatay. Wa kasabot sa kamatayon. Muna ang mga apostoles, ilang gipakita nga ang kamatayon di ay dili angay kahadlukan. Kay ilang gitanaw si Kristo nga 33 lang ang edad, tulo lang katuig, mga tulo katuig ang iyang pagsangyaw, gipatay na. Ako, 19 na ko katuig, isip pare, wap mapatay. Nakakolekta pa yun. Na maganiroy uban taon nga 50 na katuig asangyaw, di lang yapon gustong mamatay, hadlok lang yapon. Si Kristo tulo ra katuig asangyaw, gipatay na. Nahadlok ba? Wa. Ang katapusan nga testimonya ni Kristo nga di siya mahadlok mamatay, katong kapadong na sila sa Jerusalem, kuyog si San Pedro, si Andres, o mga apostles, o uban pang mga tao. Pag-ingon yung Kristo, karon mo abota sa Jerusalem, ila kong itugyan sa mga punuan, sa mga Hudiyo, o pangulong mga pare, o ila kong ilansang sa cross. Si San Pedro, igsuo ni Andres, na maoy gitugyanan ni Kristo pagka unang Santo Papa, o pangulos mga apostoles, niingon siya ni Jesus, iyang giguroy si Jesus nga tus daplin, ingon siya, Ginoo, dili ko gustong mahitabo na nimo, ipaiway unta sa Ginoo kanimo ang maong kamatayon. Unsa may giingon ni Kristo ni Peter, aron lang gyud ma-change ang iyang heart, ingon siya, pahawa Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios, babag ka sa akong dalan. So kanang mahadlok mamatay, nasabtan as mga apostoles, mauna di na ang Satanas. So kitang mahadlok mamatay, mga Satanas. Katapusang lingi si mong tupad, ing na gusto kang mahimong Satanas. Sige. Why gusto nato? Kinsagot ay gusto tumahimong Satanas, pero ang kahadlok sa kamatayon, kung di na nato wag tangon, mahimo gitang Satanas. Declare na ni Kristo, ngadto pagyud ni San Pedro or Simon Pedro pato ang iyang tawag sa una. Muna isangyaw tani, ayaw mo kahadlok anang kamatayon. Nganuman, kung buhi ta, matod pang San Pablo, iya ta ni Kristo. Kung patay ta, iya sad ta ni Kristo. Pasabot, samtang buhi patakaron, maghigugmaay ta. Aron ini kamatay nato, kanang maong paghigugmaay,
maunay puhunan nato para mabuhi nga way katapusan. Nya unsa may paagis paghigugmaay dinhis atong parokya pamalit mog slot. Di ba? Nahuman na nato hatag karong aghapong adlaw ang 3,600 ka mga katong 5 kilo packed rice. Pamaagi to sa atong paghigugma. So pagpaka na to pag-usab ang namalit og sitiyo. Salamat kayo. So kumplito na ang atong 3,600. Pero naa pa may mga na nag-text nga mangayo sad ato paning punan og jutay. Nya ang ato na lang gipadayon karon mao ang pag-ayo sa mga balay na mga 140 ka balay. Nya karon na lang tingaling Domingo nako ipakita kung masurbi na to namo ang pila na sad kabuok balay na human karong simanaha. Pamaagi gyapon is paghigugma. Nya kung gusto pa mong mahigugma, padayon mog palit og slot. Unahon nako ang sitiyo. Kay kutob rani sa December 25. So sa atong sitiyo or Christ Transforming Union, 64,000 man ni atong gibaligya para maka-cover sa atong mga 140 nga ayuhonon, dili lang 60. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 46,842, nya 17,158 pa ang available. So pakpaka nato ang namalit ni salamat kayo. So murag mahurot kitingali ni paspas bang palit ninyo sa sitiyo. Akong nakita ba nga doon na gid mo'y gugma sa mga tao nga nag-ilaid sa kalisod bisa na lang sa ilang Pinoyanan o sa ilang pagkaon. Salamat kayo. Naasay ni sugod og text nako karon tagalain na sang mga lugar. Padre kadungog man kong mangayo kag balay ang among balay padre pertigyong lisura hayman mo puyo sulti siya nako uy kalayo ninyo giuna usa nako diri sa akong parokya. Nya ayaw lang sa mo pag text kay galisod pagani ko og ayo ani 140 panig ayuhonon. Mo na ako na lang sang giingnan nga kana ganing huwat-huwat lang mo kung buhi pa ko basin pag makaabot ta diha. Mahuman-human ning atong dinis parokya kay matud pas panultihon silhigi usa ang imong kaugalingong nataran una panilhig ngadtos uban, no? Lisod sa mangayo ta na mga balay nga outside the parish unya ang atong parokya dinhi naidaghan na hapit way kahigdaan. Na siniingon ako atong leader sa atong mga panday, ingon siya, Pader 30,000 ramay atong budget na ami giayong balay dako-dako magyuguba musubra mas 30,000 amo na laning hunungan. Ingon ko ayaw lahusa na siya kuan na lang flooring na lang Pader, tarong-tarong man sa tong yuta, pwede man to sila muhigda atong yuta, basta tarong na lang bongbong ug atop kay flooringan mo sobra na mas 30,000. Ako ay ilahos lang na kay sa atong ang angon mura na sila mga baboy unya hiligid anang yuta. Di ba? O kamo kuno be ayoho na ko inyong atop basta inyong bongbong nya ang inyong higdaanan yuta lang yapon ya mo yung ko sobra naman guni 30,000 wa ra bagid mo kulikta o hatag-hatag og kulikta nya dako kay may gasto ninyo anaon mo unsa inyong isulti mayong balita pa na oy mo ingon mo mga buang-buang mo pa siguro balikason pa mga piste mo tuga-tuga mo ayo-ayo di man mo mulahos og ayo. So ato lang ginang himo ning nana total og makuwangan ato maning kwintahon sige og makuwangan pila ra man say pag-ingon kuwangan na sad gikwinta bitaw na nato tanan ako mo nang gi-assign atong mga kuan ako la sa niyang ihatag ninyo og update pila na say atong nagastong aning pagpangayo aning balay nya do na ta ani 300 slot challenge nga tag 30,000. So nakadawat ta sadta aw pa din mapuni
18 ka 300 slot challenge. Nya sa atong kuan nagpabilin nga maura gyapon tong DSAP 26 gyapon ka buok ang atong kaning kuan available 26 ka slots. Nya ang ato sang SBF DAG para sa atong kumbinto na apay 58,506. Hinay-hinay ang ato dinhing halin pero sagdi lang nalingaw maguta sa sitiyo. Ato lang sa gining unahon ang sitiyo. Sunod lang ning kumbinto 1,494 pa atong halin. Kining tanan mga igsuon mao ni pagpakita nga nahigugma ta sa atong isig katao. O kinsa may unang higugmaon, ang una gyud mao ang mga labing ubos. Kay niingon sad si Kristo, unsay inyong gibuhat ngadtos labing ubos, mao na inyong gibuhat nako. Nya ang sunod natong higugmaon mao ang atong mga kaaway. Nya ang sunod dayon kadto dayong atong mga higala. So labing ubos, kaaway, dayon higala. Nya kung ato ning buhaton, matud pas tubag nato sa Salmo. Unsa toy tubag nato? Ang nakatubag pwede na mo mga matay, no? Kay nakatimaan gyud mo. Niingon ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Tan-awa ra gud ninyo kining mga tao nga nagsigig higugma sa labing ubos, nagsigig alagad nila, nagsigig higugmag kaaway sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug sa mga apostoles. Nya una pa nahigugmas ilang mga higala, pasabot nagpadaghan sa mga higala, wa magsigig panglibak, wa magsigig panaot. Tan-awan ning mga tawhana ang ilang kinabuhi masangyaw sa tibuok kalibutan. Si Pedro Calungsod 17 anyos namatay na. Sakristan rato siya, pero ang iyang mensahe milatas sa tibuok kalibutan. Si Lorenzo Ruiz, ang atong unang santos dinhi, alagad rato, clerk rato siya, murag sekretary, murag si Sister Edna ba, sekretaris parokya niya, may pagkakatikista po to. Hilom siyang namatay at age mga 42 dito sa Japan. Pero ang iyang mensahe nilatas sa tibuok kalibutan. Kita sad may unta og ang atong mensahe mulatas tibuok kalibutan. Adini sa atong parokya ang atong mensahe milatas na mas tibuok kalibutan. Whole world naman ning atong parokya nga inila nganuman daghan tagipang buhat nga nakapahatag og kaayuhan sa labing ubos, sa mga gigutom o sa mga masakiton. Kada adlaw murag di gina moubos sa mga napo kabuok requests, lain-lain lang hinabang. Na bisita nato dinhi akong kaila, murag natupad man tingito siyang Sister Edna nga nagpadpad sa mga letters. Daghan kay ba mga inana, kabaga inana ba niya. Sige siya observe di ay pagka-istorya na mo siya, kita ko ato mga letters pa der, mga request to, nako siya imo sa tong tabangan, nako kutob sa mahimo, tabangan siya. Hala no, diri pa man ko kakita nga, mura man mo dinhig DSWD, ay naabay na ba, niya mo na akong lingkuran diha, siging approve, naay gabalik-balik, naasay mangilad, nako panginahanglan sa niya, pangilad, naay mo text kana sa gisuwat lang na pag yung mga text yang anong nahitabo man tungod sa atong pagpadayag sa maayong balita sa Ginoo. Sige katong mo kuyog nato niining maong pagsangyaw manindog ta.